Maayong adlaw, mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga niining adlaw magpadayon sadta sa pagtuon sa libro nga Timoteo o diya sa unang Timoteo. Ug niining adlaw mga igsoon, bago na usab nga mga pagtulunan o mga katudloanan nga atong masayran sa atong pagpadayon sa pagtuon sa unang Timoteo nga libro. Atong mahimbawan karon ang mahitungod sa sayop nga pagtudlo sa balaod. O daghan pa gayud ang atong mahimbawan pinaagi sa atong pagtuon karon. Nata sa mga balikon. Sa miaging episode, nahimbawan nato nga sigibuhian na si Pablo gikan sa bilangguan sa Roma, miadto siya sa Efeso, inuban na ni Timoteo. Ug naay mga pangulo sa iglesia Efeso nga ilang gidisiplina. Primero duha, ug dayon naa pa ikatulo. Ug ang ilang gidisiplina mao si Himeneo, si Alejandro, ug si Filito. Ug wala madugay gikan niini. Milakaw si Pablo ug miadto siya sa Macedonia, apan si Timoteo gibilin niya sa Efeso. Kay naay dako kaayo nga trabaho ni Timoteo nga iyang pagatrabahoon didto sa iglesia Efeso. Para makapabarog ni Timoteo ang iglesia, ma-repair niya ang mga problema o sayop na kinahanglan trabahoon. Sa didto na si Pablo mga igsoon sa Macedonia, samtang si Timoteo naa siya sa Efeso. Gisulatan dayon ni Pablo si Timoteo o gitudluan niya kung unsaon pagdala ni Timoteo ang iglesia Efeso. O kining sulat, gitawag og unang Timoteo. O kining libro nga unang Timoteo nga sulat ni Apostol Pablo, nahimo kini nga guide og baruganan alang sa tanan gayod nga mga pastor sa tibuok kalibutan, kung saan nila pagdala ang ilang mga iglesia. Apil usab kita dinhi sa Pilipinas mga igsoon. Gisgutan usab nato sa miaging episode ang background ni Timoteo. Ug atong nahimbawan nga gikan sa gamay pa si Timoteo, gimatuto gid siya maayo sa iyang mama ug sa iyang lula mahitungod sa balaang kasulatan. Sa ato pa, nasayra ni Timoteo mga igsoon ang mahitungod sa gisaad nga manluluwas. Busa siguro, nga gikan sa gamay pa si Timoteo, gapaabuton gid niya ang manluluwas. Busa sa pagwali ni Pablo didto sa Listra, sa pagmisyon niya, lagmit mga igsoon, naminaw gid si Timoteo, ug mituo sa tanan nga gitudlo ni Pablo mahitungod kang Hesus, ug diha naluwas si Timoteo. Paglabay sa pila ka mga panahon, pagbalik ni Pablo didto sa Listra, iya dayon nga giagda si Timoteo sa pag-uban kanila sa iyang ikaduwa nga pagmisyon. Sa ato pa, nahimo na ni Pablo nga partner si Timoteo mga igsoon sa buluhaton sa Dios. Nga si Timoteo, apil siya nga makasangyaw sa maayong balita, makapabarog sa mga iglesia, ug uban pa. Basta kung unsa ang kalidad ug hiyas ni Timoteo nga makita ni Pablo ngadto kaniya, mao'y matrabaho ni Timoteo mga igsoon. Ug gikan niya na, primi na gid sila gauban-uban sa pagmisyon ug sa pagtabang sa mga iglesia. Diha sa unang Timoteo, mahimbawan nato kung unsa ang kinahanglan buhaton sa mga pangulo kung naay mutungha nga lubo nga sa ato pa. Mga isog kini nga mga mini nga mga magtutudlo diha sa iglesia nga nagatudlo sa sayop nga mga doktrina o pagtulunan nga supak sa pulong sa Dios. Mahimbawan nato dinha igsoon kung unsa ang kinahanglanon nga buhaton sa pangulo. Ato usab nga mahimbawan ang mga tudlo mahitungod sa pagministry sa mga babae sa iglesia. Kung mahimo ba nga ang babae pastora o magdumala sila sa pundok. Mahimbawan sab nato ang mga tudlo mahitungod sa mga pagkaon. Kung naa pa ba'y gidili o kung wala na. Kay kadaghanan sa uban nga mga grupo, gatudlo sila mahitungod ni ining mga pagtulunan sa pagkaon. Mahimbawan usab nato ang mga kalidad nga kinahanglanon sa mga lalaki aron mahimo silang mga pangulo sa iglesia. Masangkapan sila sa tibuok nga mga hinagiban ug mga hiyas para mahimo sila nga modala sa panon sa Dios.
Mahimbaw usab nato ang mga kalidad nga kinahanglanon sa mga diakono ug mga diakona o mga katabang sa iglesia. Dako kaayo ni siya og bili at ubangan sa Dios ang mga diakono ug mga diakona. Busa pinaagi sa pagtuon nato sa libro nga unang Timoteo, dinhi nato mahimbawan ang ilang mga kalidad. Mahimbawan nato kung gidili ba ang pagminyo nga sama sa gaitudlo sa uban nga mga grupo. Mahimbawan nato ang mahitungod sa insakto nga pagdumala sa atong kwarta. Kasaligan ta sa gamay, ug mahimo usab ng kasaligan ta sa dinagko nga mga kwarta. Nagipiyal sa Dios kanato. Ato usab nga mahimbawan ang mahitungod sa mga byuda. Lang wala na ibana ug wala na asawa. Kung unsa ang obligasyon sa iglesia kanila. Ug daghan pagyud mga igsoon ang atong mahimbawan pinaagi sa atong pagtuon sa unang Timoteo. Busa ko magdasig sa matag usa kanato. Pabilin kita nga atong masunod kini nga series nga kada semana dili ta makasalang. Hinuon masubay nato og maayo aron mutubo ang atong kahibalo mga igsoon mahitungod sa Dios ug mahitungod usab sa atong relasyon ug sa atong paggawi diha sa panimalay sa Dios. Karon, napayuban nga mga background nga atong tun-an. Sa matag tribo sa kalibutan mga igsoon, pagkakabig sa mga tawo ngadto kang Hesus gikan sa wala pa sila maluwas. Normal nga ang tawo gabiha sila sa uban nilang gabuhaton sa wala pa sila maluwas. Sama kanatong mga Bisaya, pagpakatuon nato kang Hesus gabiya kita sa pagtuo sa mga mananagna o sa pagparitual. O gabiya kita sa pagampo sa mga gibuhat sa Dios sama sa mga kalag o mga anghel o mauray atong gaampuan ang magbubuhat mismo. Ang Dios ang makagagahom ang tag-iya sa tanan. Kini ang atong bag-ong kinabuhi karon igsoon. Nga ang tanan nga atong gisaligan sa wala pa kita maluwas. Karon ato na tong gitalikdan. Og naa na ta gasunod sa kabubuton sa Dios. Ang magbubuhat ra ang atong gaampuan og dili ang kabuhatan. Apan usahay ang uban kanato ilabi na kadtong igsuon pa nga huyang ang iyang pagtuo. Katong bago pa naluwas, bago pa sila nagsunod diha kang Hesus, kung gaagi sila sa mga kalisod o kung gasakit sila. Makahuna-huna sila usahay mga igsoon sa pagbalik sa ilang gaampuan sa una. Sama sa kalag, mga santos, anghel, o mubalik paganit sila sa pagparitual. Ang uban gani, kung magpadoktor sila, unya dili makita sa doktor ang sakto nga hinungdan sa sakit, kasagara ga kahitabo gina, makahuna-huna na lang ang membro diha sa pamilya nga magpatagna sila ba? Kung unsa ka ang hinungdan ngano nga dili gid makita sa doktor ang maong sakit. Ug dayon ang mananagna, moingon siya nga kinahanglan magritual, mag-iyaw og mananap kay mao kini ang tambal. Pero igsoon kita nasayod na sa kamatuoran. Nakabalo kita sa insakto, pinaagi sa atong kahibalo sa pulong sa Dios. Busa kung unsa ang atong nasayran nga kamatuoran, pabilin kita nga magbarog ni ana. Dili na ta kinahanglan pa nga mobalik sa atong daan nga tinuuhan sa una. Kay kadto, mga bitik, mga bakak lamang kadto sa kaaway para iya kitang madagmalan. Igsoon, pabilin ta nga maoray atong ampuan ang magbubuhat. Nga mao ang buhi nga Dios. Ug ang matag kultura sa kalibutan naa sila'y mga bitik nga gaidan ni Satanas kanila. Aron makabalik sila sa ilang gaampuan sa una sa wala pa sila maluwas. Dili lang kay sa ato nga tribo dinhi sa Pilipinas, apan bisan sa lain usab nga tribo mga igsoon, naagayoy bitik nga gaidan ni Satanas sa kada tribo sa kalibutan. Kung magisgot kita mahitungod sa mga Hudiyo, ang mga Hudiyo mga igsoon, dili sila gakadani sa pagbalik sa pagparitual o sa pagampo sa mga kalag. Sama sa mga santos, kay kini manggod, wala kini sa ilang kultura. Apan para sa mga Hudiyo, lahi ang gaidani ni Satanas kanila.
Ang usa ka tentasyon para kanila mao ang pagbalik nila sa balaod ni Moises. Sama sa pagpatuli, sa dili pagkaon sa uban mga pagkaon ug sa pagtuman sa adlaw igpapahulay. Gaipaka-importante gid kaayo ni nila mga igsuon nga mga tinuuhan kay mao ni nakadoktrina kanila sukad pa sa ilang pagkabata. Og kining dani sa pagbalik ngadto sa balaod ni Moises, nahimong dakong sagubangon sa mga iglesia nga gitanom nilang Pablo sa Efeso ug sa uban pa nga mga kasikbit nga mga dapit. Makahinumdum gani kita sa mga tao gikan sa Jerusalem nga nakaabot sila sa Iglesia Antioquia ug nanudlo kining mga tawhana nga kinahanglan gayud nga magbalik ang mga tao sa pagtuman sa balaod ni Moises ug magpatuli sila aron maluwas. Kay kulang kuno ang igo ra nilang pagtuo kang Hesus. Sa ato pa, kinahanglan nga plasan ang ilang pagtuo kang Hesus plus pagtuman sa balaod ni Moises. Tungod ni ini nga problema mga igsuon, nakatungas gani si Pablo ug si Bernabe sa Jerusalem tungod ni ini. Ug human sa ilang meeting, nagsulat ang mga apostoles paingon sa mga iglesia nga dili sila kinahanglan magtuman sa balaod ni Moises. Ug ipauban nila si Silas ug si Judas nga duwa sa mga pangulo sa Iglesia Jerusalem aron sa pagpamatuod ni ining sulat nga kinahanglan gyud nga tuuhan, tumanon ug paminawon sa mga kaigsuonang mga Hudiyo. Nahimbawan usab nato sa miaging episode nga sa naubanan nilang Pablo si Timoteo sa pagmisyon, ilang gihatod kining sulat ngadto sa mga kaigsuonan sa matag lungsod aron mahimbawan nilang tanan nga dili kinahanglan tumanon ang balaod ni Moises ug nga kumpleto naman sila sa kaluwasan pinaagira sa pagtuo kang Hesus. Mga igsoon, ang pagtuo kang Hesus maoy igo na para nga kita maluwas. Dili na kinahanglan nga naapatay pagabuhaton sama sa mga Hudiyo. Di na kinahanglan nga magtuman pa sila sa balaod ni Moises, apan ang pagtuo lang nila kang Hesus, kumpleto ang ilang kaluwasan. Apan bisan kung sige gaitudlo sa mga apostoles, nga giwagtang na ang balaod ni Moises, nagyapoy mga Hudiyo. Kining mga Hudiyo nga mga lubo nga milukop-lukop sa pagpanudlo sa mga naluwas, nga kinahanglan mo balik sila sa pagtuman sa balaod. O kining ilang tuis nga tudlo, nakapalibog sa mga naluwas mga igsuon. Ug ang balaod na himo nga usa kada kung laang babag alang sa uban nga mga Hudiyong kaigsuonan. Hangtod pa karon mga igsuon. Gaytudlo ni ining mga lubo, mga mini nga mga magtutudlo, nga dili maluwas ang tao pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesus. Bakak, dako kayo nga bakak. Ug maingon pa sila, nga kinahanglan dungagan ang pagtuo kang Hesus pinaagi sa pagtuman sa balaod ni Moises ug sa ubang kalihukan sa mga Hudiyo sama sa pagpatuli sa paglikay sa uban nga mga pagkaon. Ug didto sa Iglesia Efeso, nahitabo gyud mga igsuon subo nga pamalandungon pinaagi sa mga panahon. Nakabalik ang ubang mga naluwas sa pagtuman sa balaod ni Moises. Kay nakasulod lagi sila sa laang sa mga lubo. Kadtong mga Hudiyo nga makibalaod ba? Strikto kaayo nga nanudlo mahitungod sa pagtuman sa balaod ni Moises. Nakasulod ang mga naluwas ni ini. Busa, sa didto na silang Pablo ug si Timoteo sa Iglesia Efeso igsuon. Ang balaod ni Moises ang pinakadako nilang naabot nga isyu sa iglesia. Kaya ang ubang mga membro, nakaplas nila sa ilang pagtuo kang Hesus ang pagtuman sa balaod. Siguro si Pablo ug si Timoteo nasubok gid sila pag-ayo sa pag-abot nila o sa pagkabalita nila ni ini nga mao'y kahimtang karon sa Efeso. Ang pagbalik sa mga Hudiyo sa pagtuman sa balaod mga igsoon nahimong number 1 nga problema sa mga iglesia nga gitanom nilang Pablo. Ug mao'y problema usab sa Iglesia Efeso.
Balikon sa nato pagbasa kung unsa ang tuyo sa balaod ni Moises. Aron makahinumdom kita ni ining importante kaayong kamatuoran kay kasagara ra ba? Bisan karon nga panahon, dili ta magkumpiyansa. Kay galihok gyapon kini nga mga bitik ni Satanas sa atua nga kapanahunan karon. Sa atua nga tribo ba? Adunay mga grupo nga gapanudlo mahitungod niini. Busa pinagi sa atong pag-review niini mga igsoon, mahatagan kitag dugang nga baruganan mahitungod sa pagbarog nato diya sa kamatuoran. Basahon nato ang mga taga-Roma kapitulo 3 bersikulo 20. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios, pinaagi sa pagtuman sa balaod. Klaro kaayo ang pulong sa Dios mga igsoon, nga dili gyud mahimong matarungon sa Dios ang tao pinaagi sa iyang pagtuman sa balaod. Kay nganuman, ang mahimo lamang sa balaod, mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. Sa ato pa ang tuyo sa balaod, mupaila siya nga ang tao makasasala. Ang balaod igsoon, dili gyud makaluwas. Susama sa thermometer, nga ang thermometer magpaila siya mahitungod sa hilanat sa tao. Ingon ana ang balaod, gapaila lang sa sala. Ug kun ang tao dili mudangop kang Hesus, di gid siya maluwas. Apan kun siya mudangop kang Hesus ug maguna-huna gid siya, magpamalandong sa iyang kaugalingon nga wala gid siya mahimo gawas sa iyang pagtuo kang Hesukristo nga si Hesus namatay gilansang diya sa cross. Matarungon siya sa Dios, bayadan ang iyang sala, madawat niya ang kinabuhing dayon. Sa ato pa, ang tao dili mahimong matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kayang balaod igsoon, igo ra siya gapaila sa sala. Aron ang tao mudangop pang Hesus ug maluwas siya. Dili nato dugayon mga igsoon ang atong pagtuon karon mahitungod sa balaod. Apan kung gusto ka pang magtuon mahitungod niini, tun-i ang episode 21 sa Hiwansyo. Mahimbawan nimo dinha ang kinatibukan nga gihisgutan mahitungod sa balaod. Ang balaod, balikon ko, igo lang gapasabot kanato nga naa kitay hilanat apan si Hesus mao ang makapawala sa hilanat. Makapawala, makapana sa sala. Ang mga mini nga magtutudlo nga naglukop-lukop panahon nilang Pablo mga igsoon, nadudlo sa mga tao sa pagbalik sa balaod. Ug ang uban pa kanila kusog kaayong gapang sugilanon, gahimo-himo silag mga sugilanon nga pinaagi lang sa ilang mga huna-huna ba. Dili hinon klaro kung unsay ilang gipang sugilanon. Ug kung nganong naa sila'y taas nga mga listahan sa mga ngalan sa katigulangan. Apan klaro nga nakahatag kini og disturbo diha sa iglesia igsoon pinaagi niini nga pagpanudlo sa mini nga mga magtutudlo. Kay gani gibadlong kini nilang Pablo nga dili gid ni makahatag og kaayuhan sa iglesia kung magpadayon ang pagpanudlo sa mga mini nga mga magtutudlo. Kini nga mga sugilanon ug ang mga listahan sa ilang mga katigulangan igo lang nakahatag og higayon sa panaglantugi ug wala makatabang sa ilang pagtuo. Hinuon nakapahugno sa ilang pagtuo mga igsoon. Magbasa kita diya sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 3 ngadto sa 7. Sama sa gihangyo ko kanimo samtang nagpadulong ako sa Macedonia. Mao'y gasultian ni Pablo si Timoteo niini. Gusto kong magpabilin ka sa Efeso kay may pipila ka mga tao nga nanudlo og mga pagtulunan nga sayop og kinahanglan nga pahunungon mo sila. Usa ka sugo ni Pablo ngadto kang Timoteo mga igsoon. Sugo usab sa Dios nga kinahanglan nga si Timoteo iyang pahunungon kadtong mga mini nga mga magtutudlo nga nanudlo og sayop nga mga pagtulunan kay dili gid kini makatabang. Dili kini makahatag og kaayuhan sa iglesia. Ilabi na sa panon sa katawhan sa Dios. Bersikulo 4, mao kini ang isulti ni Timoteo. Sultihi sila nga dili na motuo ni anang hinimuhimo nga mga sugilanon ug tag-as nga mga listahan sa mga ngalan sa katigulangan. Makahatag lamang kini og higayon sa panaglantugi ug dili makatabang sa plano sa Dios nga nahibaluan pinaagi sa pagtuo.
Sa ato pa, mosulti si Timoteo mga igsuon. Mubarog yun si Timoteo, mutindog yun siya, nga dili kinahanglan mutuo ang mga tao, ang mga magtutuo. Sa mga gaipanudlo ni anang mga mini nga mga magtutudlo, mahitungod sa mga sugilano ug tag-as nga mga ngalan nga nakalista nila mahitungod sa ilang katigulangan. Kaya ang resulta, kung dili kini muhunong mga igsuon, sumala sa pulong sa Dios, makahatag lamang kinig panaglantugi, kagubot, mabahin-bahin ang mga magtutuo ug dili makatabang sa plano sa Dios. Ang tuyo niining maong pahimangno, mao nga magbaton kamog gugma, gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing, limpyo nga konsensya ug tinuod nga pagtuo. May pipila ka mga tawo nga namiya niini, nahitabo gyud igsuon nga uban nga mga magtutuo sa Efeso namiya sila sa ilang pagtuo. Naisalaag tungod sa walay pulos nga panaglantugi. Buot sila nga mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala sila makasabot sa ilang gipanulti ug sa mga butang nga ilang gipamugos. Sa ato pa, sumala sa atong nakatuna na, gibili ni Pablo si Timoteo sa Efeso ug miadto siya iya padayon sa iyang panaw sa Macedonia. Ug giigna ni Pablo si Timoteo nga pahunungon niya kadtong mga tawo nga nanudlo og mga pagtulun-an nga sayop nga mao ang mga mini nga mga magtutudlo. Kinahanglan gyud nga si Timoteo mga igsoon maisugon gid siya nga mosulti niini, nga motrabaho niini ug mobarog gid siya sa kamatuoran. Mosulti gyud si Timoteo nga ang ilarang pwedeng ipanudlo mao ang ilang nadawat nga mga doktrina gikan sa mga apostoles. Gipasultihan sila ni Pablo, pinaagi kang Timoteo nga sa dili pagtuo ni anang gimuhimo nga mga sugilanon kay igo lang kini makahatag og panaglantugi og dili makapadasig og dili makapalig-on sa iglesia, di makatabang. Ang tumong ni Pablo nga magpabilin ang mga naluwas diha sa pure nga pulong sa Ginoo ug sa pure nga kaluwasan ug magpalayo gikan sa lain nga mga doktrina o sayop nga mga doktrina o mga sugilanon. Mao kini ang tumong ni Pablo mga igsoon ug tumong usab sa pulong sa Dios nga ang kita nga mga magtutuo magbarog diya sa kamatuoran. Tuyo ni Pablo mga igsoon nga magbaton sila gugma nga gikan sa putli nga kasing-kasing ug sa ilang tinuod nga pagtuo nga dili sila makabiya sa ilang tinuod nga pagtuo nga maoy ilang gibarugan karon. Sa ato pa dili sila mobalik ngadto sa mga tutuo nga gibiyaanan nila sa ilang pagpakatuo kang Hesukristo. Buot sa mga mini nga mga magtutudlo sa Efeso nga mahimong mga magtutudlo sa balaod ni Moises, apan ang problema mga igsuon, wala sila makasabot kung unsa ang tumong sa balaod o tuyo sa paghatag sa Dios sa balaod. Busahag-as ra ang ilang gipanulti ug hiwi ang ilang tudlo. Busa, gisultihan ni Pablo si Timoteo nga pahunungon niya kadtong mga tao para maundangan nila ang pagisgot ni ining tanan. Ang mga sugilanon, ang mga listahan sa mga ngalan sa mga katigulangan ug ang pagpatuman sa mga tao sa balaod. Kinahanglan gyud nga undangan gyud nilang ning tanan mga igsoon kay dili makatabang sa plano sa Dios o di makatabang ba, di makapalambo sa iglesia. Hinuon makadagmal, makabahin lang. Magbasa pa kita diya sa unang Timoteo kapitulo 1, versikulo 7 ngadto sa 11. Buot sila nga mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala sila makasabot sa ilang gipanulti ug sa mga butang nga ilang gipamugos. Nahibalo kita nga ang balaod maayo kung gamiton sa hustong paagi. Insakto, di ba? Ang balaod igsoon wala kay makita dinha nga dautan. Maayo gid kaayo ang balaod. Apan kung dili kini gamiton sa hustong nga paagi, mahimo nga malahi ang paggamit sa balaod. Kay ngano man, sumala sa bersikulo 9, ug angay hinumduman nga ang mga balaod, wala himua alang sa mga maayong tao kundili alang sa mga malapason, sa mga kriminal, sa mga
walay kahadlok sa Dios og sa mga makasasala. Gihimo kini alang sa mga dili Dios nun ug dili balaan, sa mga tawo nga nagpatay sa ilang amahan o inahan, sa mga mamumuno, sa mga makahilawason ug sa mga lalaki nga makigilawas sa iyang isig kalalaki, mga bayot lugar, sa mga mamimihag og tawo, sa mga bakakon ug sa mga nagbuhat sa tanan nga supak sa tinuod nga pagtulun-an. Sa ato pa, ang balaod igsuon, angay ni ining mga tawhana, para ni sa ilaha. Tungod kay mga malaway ang ilang mga binuhatan busa, makit-an diya sa ilang kinabuhi ang grabe nga sala. Busa angay nga madapatan sila ni ini nga balaod. Ug dayon, diya sa bersikulo 11, gipahimangno ko kini sumala sa maayong balita nga gitugyan kini kanako sa mahimayaon ug dalaygon nga Dios. Sa ato pa, nagpasabot kining mga bersikulo nga ang balaod gihatag alang sa mga makasasala o sa mga wala pa maluwas. Aron mailan nila ang ilang sala ug mudangop sila kang Hesus ug maluwas sila. Ang balaod mga igsoon, dili alang sa mga magtotoo kang Hesukristo o sa mga matarong. Apan gihimo kini alang sa mga malapason, aron ang tao makadangop kang Hesukristo. Pero alang kanato nga mga nagtuo na kang Hesus, mga naluwas na, dili para sa atoa ang balaod. Kay naluwas naman ta. Apan para kini sa mga wala maluwas. Busa ang unang gipatrabaho ni Pablo kang Timoteo mga igsoon. Mao ang pagpahunong sa mga tao sa pagpanudlo sa lahi nga mga doktrina ug sa mga sugilanon ug sa balaod ni Moises. Unsa pa may kalabutan sa balaod ni Moises sa kinabuhi sa mga magtotoo? Wala na. Kay naluwas naman. Nganong kinahanglan pa man nga i-plus ang pagtuman sa balaod ni Moises sa mga magtotoo? Nga naluwas naman. Busa maisugon kaayo si Pablo ug si Timoteo mga igsuon. Nga kinahanglan gyud nga mohunong kining mga mini nga mga magtutudlo. Nga kinahanglan dili na gid sila magpadayon sa pagtudlo niini. Kay sayop kaayo ang ilang paggamit sa balaod. Gipahimangno kini ni Pablo sumala sa maayong balita. Nga gitugyan kaniya, kinahanglan gyud mga igsuon. Nga mopikit ang mga magtotoo sa pure nga pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan ug sa mga doktrina nga gikan sa mga apostoles. Bisang karong panahona, naay mga grupo gyapon nga gapanudlo nga kinahanglan tumanon ang balaod ni Moises. Kung makabantay mo, naay uban nga mga tao nga magbalay-balay o musulod sa inyong mga panimalay, muhatag sila mga papel, unya mutudlo sila mahitungod sa uban nga mga pagtulunan, kasagara ra ba ang ilang itudlo mahitungod sa balaod? Igsuon, pagbantay ni ana, kay basin bitik ka na ni Satanas. Di lang kay basin, kundi bitik ka na sa kaaway, nga mo pahisalaag kanimo. Mahimong mo pahugno sa imong pagtuo. Busa, kinahanglan kita magmaigmat. Dili kita magpailad ug mubarog kita sa kamatuoran. Kung asa kita nakasabot, diha lang ta mubarog. Padayon ta sa atong pure nga kaluwasan, pure nga pulong sa Dios, nga diha ta naluwas. Himbaw igsuon hag-asra ang pagpanudlo ni ining mga tawhana ug wala nila kasabot ang tuyo sa balaod. Kung nasabot paunta nila ang tuyo sa balaod, dili gid sila makapanudlo nga kinahanglan tumanon ang balaod. Apan nabutas sila sa kamatuoran, tinaptapan ang ilang mga mata. Busahag astra ang ilang pagpanudlo. Salamat kaayo mga igsoon sa atong pagpaminaw. Dinhi lang una kita kutob sa atong mga pagtuon. O dili ta malimot, mamangyo ko nga kinahanglan gyud nga buhaton nato ni mga igsoon ang atong homework diya sa atong tagsa ka mga panimalay sa pinamilya nga bahin. Homework nato, makita nato sa screen, ang Roma Kapitulo 3, versikulo 19 ngadto sa 24, dayon ang unang Timoteo Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 20, dayon Kapitulo 3,
bersikulo 14 ngadto sa 15. Salamat mga igsuon ug maayong adlaw.